May buntag na usab mga higala. O mapadayon kita sa atong pagtuon. Sa mayaging episode, naimbawa nato nga gidili ni Pablo ang pagbuhat sa bisan unsa sa iglesia nga makaangin sa mga panaglantugi o mga away. Kaya gisugo kita sa Dios nga maghinigugmaay ug dili magbinatukay. Mo'y tumong ni Pablo kung atong mabalikan ang atong gisgutan sa miagi nato nga pagtuon. Nagprangka gid si Pablo ngadto kang Timoteo nga kini nga mga hinungdan nga mo'y posible makatud kanila sa panaglalis ug panag-away, mas maayo kung paundangon ni Timoteo kadtong mga tawo nga nagbuhat niini. Gidili ni Pablo diya sa iglesia ang mga sugilanon ug mga listahan sa kagikan nga taas kaayo nga siguro gahisgutaan nila sa panahon nga magkatigom sila. Kay kini sila dili makahatag ug kaayuhan para sa iglesia ug mahimo hinuon nga problema dito sa iglesia Efeso. Ug dugang pa gidili usab ni Pablo ang pagtudlo sa balaod ni Moises sa iglesia ug nagtestigos gani siya nga ang tanan niyang ipasigarbo sa wala pa siya kaluwas nga iyang nakuha pinaagi sa pagsunod sa balaod. Gibiyaan niya ug giisip niya nga basura lamang aron maiya si Kristo ug makabaton siya sa kinabuhing dayon. Sa miaging semana nabasa nato kadto diya sa Pilipos nga gihisgutan ni Pablo ang daghan nga mga butang nga naniguro gid siya gani pa gisulti niya nga kining tanan giisip niya sa una nga kadaugan karon giisip niya nga kapildihan. Gisalikwa niya kining tanan kaya nasayod siya nga kining balao dili gani makahimo kaniyang matarong gawas lang kang Ginoong Hesukristo. O gisulti ni Pablo nga ang tanan nga iyang naangkon sa una karon gihimo niya nga kipildihan para lang maangkon niya si Kristo. Sige mo paday kita sa sunod natong tun-an gikan sa sulat ni Pablo paingon kang Timoteo. Basahon nato sa 1 Timoteo kapitulo 1. Versikulo 18 hangtod sa 19, side 8. Matod pa niya, kining maong sugo, akong gitugyan kanimo, Timoteo, anak, sumala sa mga propesiya kaniadto, may tungod kanimo. Sa ato pa, kining sulat ni Pablo para kang Timoteo, sugo niya, ngadto kang Timoteo nga gitugyan ni Pablo ngadto kaniya nga anak niya diha sa pagtuo ug wala may nahimo nga anak ni Pablo diha sa kalibutanon niya kahimtang kay wala may asawa si Pablo karon si Timoteo ang iyang naagak ug iyang natrin ug gituuhan niya ug ginganlan niya nga anak gid niya nga insakto. Matud pa niya sumala sa mga propesiya kaniadto mahitungod kanimo nga ikaw makigbisog pinaagi sa maayong pagpakigaway. Sa ato pa, nasayra nato nga sa una nga mga panahon, naa pa ang hiyas may tungod sa pagpropesiya. Ug sila, uban sa mga pangulo dito sa Listra ug sa Iconio, nakapropesiya sila mahitungod sa kahimtang ni Timoteo, nga daghan ang iyang maagian sa unahan niya panahon. Usa nagsulti si Pablo, nga kinahanglan makigbisog siya pinaagi sa maayong pagpakigaway, magbaton og pagtuo ug maayong tanlag, mo'y sulti ni Pablo ngadto kang Timoteo. Pagbalik nilang Pablo sa Listra sa panahon nga giagda niya si Timoteo sa pag-uban kanila sa pagmisyon, nahibaw-an man sa taga Listra o sa Iconio ang maayong dungog ni Timoteo kay napamatud-an siya sa mga kaigsuunan nga maayo siya. Siguro nasusi nila pag-ayo kung unsa-unsa ang iyang pagkinabuhi taliwala sa mga magtutuo. O gani napamatud-an sila nga maayo kini nga himuon nga katabang o misyonero. O sa wala pa mo pagikan si Pablo, si Silas ug si Timoteo sa Listra aron sa pagpadayon sa pagmisyon, gipandungan si Timoteo sa mga pangulo, lakip usab si Pablo, ug nagpropesiya sila ug usa giya sa Espiritu Santo mahitungod sa hiyas nga anaa kaniya gikan sa Dios.
Ug dili nato limtan mga igsuon nga adto nga panahon naay mga tawo nga hiyas niya ang pagpropesiya sa kung unsa ang mahitabo kaniya sa unahan. Sama pananglitan sa mga taga-Ikonyo ug taga-Listra, nakita nila busa nagpropesiya sila. Ug kining gipropesiya sa mga pangulo sa mga iglesia sa Listra ug sa Ikonyo nadayagid sa kinabuhi ni Timoteo, kay napuslan pag-ayo ang iyang pagpanudlo sa pulong sa Ginoo. Wala lugar na kawang, hinuon na tuman ang tanan nga ilang gisulti. Busa tungod ni ini, gidasig ni Pablo si Timoteo sumala sa mga propesiya kaniadto, mahitungod kaniya nga makigbisog siya pinaagi sa maayong pagpakig-away. Sa ato pa, kinahanglan nga makigbisog si Timoteo sama sa pagpakigbisog sa usa ka maalamon nga sundalo. Kung atong makita mga igsuon, gusto ni Pablo nga mapariha si Timoteo sama sa usa ka lihiro ug anad diha sa panggubatan nga sundalo nga makatindog ug makasukol uban sa mga hinagiban nga naa kaniya. Ug sama si Timoteo nga nakigbisog sa maayong pagpakig-away. Bisan kita, kinahanglan nga makigbisog kita kaysa matag adlaw sa atong kinabuhi, naa kitay mga kontra. Basta samtang dinhi pa kita sa kalibutan, makapadayon kita sa pagpakig-away ug unta ang matag usa makabutang sa atong hunahuna ug kasing-kasing nga sa pagbangon nato sa buntag, lain-lain ang atong gakaagian. O kinahanglan nga andam kita nga makig-away sa matag adlaw bisan unsa pa man ang atong maagian kaysa tibuok natong kinabuhi dinhi kita sa kalibutan, maoy atong kahimtang. Kinahanglan niya magpakig-away si Timoteo sa espirituhanong pagpakig-away. Kay daghan ang iyang mga kaaway nga gusto untang mutangtang kaniya gikan sa pag-alagad sa Ginoo. Ug mga igsuon, dili lang kay si Timoteo, bisan usab sa matag usa kanato nga nakapikit kita diha kang Kristo ug naa kitay trabaho sa pag-alagad diha kaniya. Daghan ang gusto mo tangtang kanato. Labaw si Satanas nga dili niya gusto nga ang atong kinabuhi mapuslan para sa buluhaton sa Ginoo. Daghan ang iyang gapangbuhaton ug maklaro nato masabot nato bisan sa kinabuhi ni Timoteo mauman usab ang mahitabo dinhi kanato. Ug atong hunahunaon, gikan kang Timoteo, gisulti ni Pablo nga makigbisog siya sa maayong pagpakig-away kay daghan siyang mga kontra. Una, kaaway ni Timoteo ang iyang makasasala nga kinaiya ug kinahanglan nga banggaan niya pag-ayo ug suklan aron dili siya malaang niini ug aron makapadayon siya sa mainiton niya pag-alagad sa Dios. Gusto ni Pablo nga makasabot siya nga kining iyang makasasala nga kinaiya moy usa nga kinahanglan nga iyang banggaan ug lahutayon niya ug ilhon niya kung unsa ang gusto sa iyang makasasala nga kinaiya ug sa panahon nga maoy mahimo niya nga problema kinahanglan nga suklan niya para nga makapadayon siya sa pag-alagad sa gipiyal kaniya sa Dios. Ug kaaway man usab ni Timoteo ang mga lubo, kadtong mga mini nga mga magtutudlo nga gusto magdaot sa iglesia sa Ginoo. Ug kinahanglan siya magbantay, ug kinahanglan usab siya nga makigbatok kanila aron dili sila makasulod sa iglesia. Maoy papel ni Timoteo didto sa iglesia Efeso. Og tanang mga pangulo usab sa mga iglesia sa tibuok kalibutan, kinahanglan nga makigbatok sa mga lubo sama sa gibuhat ni Timoteo. Kaaway usab ni Timoteo silang Satanas, kay dili gapahulay si Satanas sa pagsulong sa mga pangulo ug sa tanang mga karnero ni Hesus. Sa ato pa mga igsuon, daghan ang mga kaaway ni Timoteo ug daghan pud ang atong mga kaaway. Busa kinahanglan nga andam kita sa tanang panahon sa pagpakigbisog pinaagi sa maayong pagpakig-away. Lahutay kita inubanan sa pagsukol sa tanan nga posible nga mutangtang kanato gikan sa kamot sa Dios hangtod nga madagmalan kita
Ug kini mao ang atong mga kahimanan sa pagpakig-away. Kay gikumpleto man kita sa Dios sa tanan nga mga kahimanan sa pagpakig-away nga espirituhanon nga atong mabasa sa Episo Kapitulo 6, versikulo 10 hangtod sa 18. Nga kung atong makita diha ang kamatuuran nga gaibakos sa atong mga hawak. Tungod ni ini nga kamatuuran, kung kupta nato, dili kita mahubuan, dili kita maulawan. Ang pagkamatarong nga taming sa atong dughan, mao lugar ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga ang mga pagdaot ug ang mga pagdagmal dinhi kanato, dili kita madaot kay naa kitay taming dinhi sa dughan. Nga mao ang pagkamatarong, mismo ang Dios mo'y naghatag kanato. Ang kaandam sa pagsangyaw sa maayong balita nga atong gaisulob sa atong mga tiil, isip, sapatos. O gapasabot lang kini nga sa bisan unsang orasa aduna kitay kagkaandam sa pagwali may tungod kang Hesus sa bisan unsa nga panahon. Ang pagtuo nga mao ang atong taming batok sa nagdilaab nga udyong sa dautan. Kung atong mahuna-huna sagang kini nga bisan unsa ang ipana ni Satanas dinhi kanato aduna kitay taming nga makasagang niini sa mga gakalayo nga posible mupukan kanato. Ang kaluwasan nga kung atong makita mao ang puthaw nga helmet nga kung unsa usab ang idapat ni Satanas dinhi kanato, protektado ang atong ulo ug mao kini ang atong kaluwasan nga gihisgutan diha sa espirituhanon nga hinagiban. Ug ang pulong sa Dios mao ang atong espada. Ug pinaagi niining espirituhanon natong mga hinagiban, makabarog kita batok sa yawa ug masukla nato siya. Dili kita mapilde kung atong gamiton ang atong espirituhanon nga kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios. Mga igsuon, gamhanan ang atong kahimanan kay gikan kini sa Dios ug bisan si Satanas mismo dili man makalupig niini. Og si Timoteo, isultihan ni Pablo nga kinahanglan makigbisog pinaagi sa maayong pagpakig-away ug mao usab kini ang kinahanglang buhaton sa matag usa ka anak sa Dios samtang ania pa kita sa kalibutan. Mga igsoon, unta ang kada usa kanato naka full uniform nga hinagiban nga espirituhanon. Unta walay usa ka magtutuo nga imbes naa sa panggubatan, kini nga kalibutan naata sa panggubatan aktual. Unta ang kada usa walay moingon nga wala ko'y espada, wala ko'y sapatos, wala ko'y helmet, kay posible gayud nga mabagsa ka ug dili ka makalahutay sa pagpakig-asdang batok sa atong mga kontra. Para niini nga tema, importante kaayo nga atong mahibaluan karon nga gahisgutan ang mahitungod sa church discipline. Usahay mga igsuon, moabot ang panahon nga kinahanglan kita magdisiplina sa usa ka membro sa atong iglesia. O ato kining timan-an nga galabay ang panahon gikan sa pagkaluwas sa iglesia, gatubo sila o moabot gid sa punto nga naay mga panahon nga modisiplina sa usa ka membro diha sa iglesia. Sa ato pa, kinahanglan nga ipahawa siya, ipabiya gikan sa iglesia o itugyan siya ngadto kang Satanas aron makakat-on sila sa dili pagpasipala o sa dili pagsupak sa Dios. Mao lugar ang gabuhaton nga disiplinahon sila. Sa English gatawgon kini og church discipline. O sa ato pa iniglesyang pangdisiplina. Tungod kay naa sila sa iglesia, busa disiplinahon sila sa iglesia. O hinaot unta nga talagsa kini mahitabo sa iglesia. O kun abtik o kasaligan ang mga pangulo sa pag-atiman sa ilang mga karnero, talagsa ra kinahanglang magdisiplina. Sa ato pa dili nato kalimtan mga igsuon kitang tanan nga naay trabaho nga gipiyal kanato sa Ginoo, isip pangulo magwawali, kinahanglan nga andam kita
sa pagsunod ug pagtuman, sa paghago, sa pagpangumusta o sa pagsusi sa kung unsa ang kahimtang sa atong mga igsuon diya sa pagtuo. Kay kung buhaton nato kini, siguro dili musangko sa pagdisiplina. Basahon nato ang 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 20. Matod pa ni Pablo ngadto kang Timoteo, kining maong sugo akong gitugyan kanimo, Timoteo. Anak, sumala sa mga propesya kaniadto may tungod kanimo nga ikaw makigbisog pinaagi sa maayong pagpakig-away, magbaton og pagtuo ug maayong tanlag. Mga igsuon, gusto karon ni Pablo ngadto kang Timoteo nga sa tibuok gabuhaton ni Timoteo makig-away siya, makigbisog siya sa maayong nga pagpakig-away ug magbaton siya sa pagtuo sa matag adlaw sa kun unsa ang iyang buhaton uban sa maayong tanlag. Ingon nila nga limpyo nga konsensya nga sa matag adlaw lugar sa iyang pagdumala sa iglesia sa Ginoo. Mumata siya sa buntag nga murag wala siya gakalibugan nga nganong gibuhat ko ni, nasayop ko. Mo'y gusto karon idasig ni Pablo nga maayong tanlag ngadto kang Timoteo. Padayon kita pagbasa. Ang uban nga nagsalikway niini nangalunod sa ilang pagtuo. Sa ato pa, kung atong makita din sa picture mga igsuon, adunay barko diya sa dagat. O siguro wala kita makabalo kung nakabangga sa dako nga bato o napadpad sa dako nga bagyo ug hangtod nga naunlod o nalunod. O gipasabot man ni Pablo nga ang dito sa iglesia Efeso naay uban nagsalikway sa ilang pagtuo ug tungod niini nangalunod sila nga sama sa gisigutan ni Pablo. 20. Ang uban kanila mao sila si Himeneo ug si Alejandro nga akong gitugyan ngadto kang Satanas aron makakat-on sila sa dili pagpasipala. Sa ato pa gisalikway ni Himeneo ug ni Alejandro ang insakto nga pagtuo ug ang maayong tanlag. Busa miingon si Pablo nga nangalunod sa ilang pagtuo sama sa pagkalunod sa dakong barko sa dagat nga gakagubaay hangtod nga wala nagay makita bisan gamay na lang. Busa gidisiplina sila ni Pablo o gitugyan sila ngadto kang Satanas aron makakaton sila sa dili pagpasipala. Ug mga igsuon ang sala nilang Himeneo murag nagpabarug sila sa balaod ni Moises sa iglesia ug ilang gitudluan ang mga magtutuo nga kinahanglan plasan si Hesus sa balaod. Kulang si Hesus, kinahanglan nga tumanon ang balaod aron maluwas sila. Posible mao kini ang ilang gisulti ug gitudlo diha sa kadaghanan. Ug abi ninyo mga igsuon dako kini nga pagpasipala batok kang Hesus. Ug nag-ingon pa sila nga ang pagpamanhaw na hitabo na ug pinaagi niini gidaot nila ang pagtuo sa uban ug siguro kini nga tudlo nila diha sa iglesia nakapagubot ug basin gani napasalaag sa uban nga mga tumutuo. Siguro nga wala pa ni buhatan ni Pablo ang pagtangtang o pagdisiplina ni ining duha o tulo ka mga igsuon dito sa iglesia Efeso. Naningkamot si Pablo sa pagpabalik unta kanilang Himeneo sa insakto nga doktrina. Pansadihang dili gid sila madala, gidisiplina sila ni Pablo o gipahawa sa iglesia. Ug abi ninyo mga igsuon, makahahadlok ang pagtugyan sa usa ka igsuon ngadto kang Satanas. Sa panahon nga ipahawa ka gikan sa iglesia, makahahadlok man kay itugyan ka kang Satanas, o kung itugyan ka kang Satanas, wala kita kahibalo kung unsa itugod sa Dios nga buhaton ni Satanas kaniya. Ang pagtugyan sa igsuon ngadto kang Satanas mahitabo kung disiplinahon siya ug ipahawa sa iglesia kay mawala ang panalipod sa Dios kaniya. Abi ninyo mga igsuon ang matag usa ka tumutuo adunay shield gikan mismo sa Dios nga pakasusama sa kural nga ang mga pagdaot
ni Satanas diha kanimo kining tanan, maprotektahan ka tungod ni ini nga panalipod sa Dios diha kanimo. Ug mismo gani ang kamot sa Dios, mao mismo ang magtapnay sa tanan nga mga problema, mga kalisdanan nga moabutay kanimo. Samot na gyud gikan sa atong kontra nga si Satanas. Ug kung itugyan ang tawo ngadto kang Satanas, kuyaw gid kay nga kahimtang kay lagi si Satanas na ang magbahala sa imo. Aduna kitay mga pangutana para sa mga igsuon nga gidisiplina. Kung pananglita naay igsuon nga manapaw o makasala sa ubang seryoso nga mga sala, diretso ba siya disiplinahon o ipahawa gikan sa iglesia? Mao kini ang usa ka pangutana nga atong hinahinayon sa pagtubag karon. Mga igsuon, dili man nato siya ditso disiplinahon. Naay insaktong nga proseso nga gitudlo kanato sa Ginoo. Una, nga buhaton maningkamot ang mga pangulo sa pagbangon kaniya aron makahinulsol siya ug maundangan niya ang iyang gabuhaton nga sala. Apan kung dili mo tuo kay gusto siya magpadayon sa iyang sala, walay mapilian sa mga pangulo ug kinahanglan nga disiplinahon siya. Mao lugar ang una nga buhaton. Sa ato pa daay daghan niya pagsusi ug kung mahimo maniguro ang mga pangulo nga mabangon kadto nga igsuon ug kung moangkon siya og mohinulsol, na dili kinahanglan nga disiplinahon siya. Pero kung dili mo tuo, kinahanglan nga dapat kaniya ang pagdisiplina. Unsay tuyo sa pagdisiplina sa igsuon nga gapakasala? Nganong gabuhaton kini? Nganong kinahanglan nga ipahawa siya sulod sa iglesia ug itugyan ngadto kang Satanas? Una, para sa iyang kaugalingong kaayuhan aron makahinulsol siya ug mubalik sa pagsunod sa Dios, buot pasabot lugar nga gusto nato nga katong sayop nga iyang gapaingnan o sayop nga iyang hunahuna dili maayo ug makadagmal kaniya busa, kinahanglan mo hinulsol siya ug dayon makabalik sa pagsunod sa Dios. Ug ikaduha, para dili makatakod ang iyang sala sa ubang magtutuo sa iglesia, busa kinahanglan nga disiplinahon siya kay dili man maayo nga magpadayon ang iyang kahimtang nga diha sa sulod sa iglesia ug kini nga sala nga iyang gabuhaton ipalabay lang. Busa kinahanglan nga disiplinahon. Mahimo ba kitang mag-uban-uban sa igsuon nga gidisiplina? Kung gusto natong tumanon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan nga atong likayan ang gidisiplina nga igsuon ug dili kita mag-uban-uban kaniya. Mga igsuon, delikado ang kinabuhi sa tao nga nailalom sa disiplina sa Dios. O kung madelikado ang gidisiplina, madelikado man usab ang imong kinabuhi kung mag-uban-uban ka sa gidisiplina. Sama sa panultihon, kung muduol ka sa kalayo, posible nga masunog ka. Gatudlo ang pulong sa Dios nga likayan nato ang gidisiplina sama nga hugaw sila. Isipon nato sila nga sama sa mga maniningil ug buhis o sama sa mga hintil nga giisgutan gani diya sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 17. Mao kini ang usa ka dakong hinungdan kung nganong mulikay kita sa igsuon nga gidisiplina. Kay basin matakdan kita sa iyang sala ug makasala usab kita sa sama kaniyang sala. Isgutan sa nato ang mga ang-ang o steps sa church discipline. Kay naa may mga proseso adisir lugar kinahanglan nga ipahayag o disiplinahon sa simbahan naay mga pamaagi. Atong basahon ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 15 hangtod sa 17. Kung ang imong igsuon makasala batok kanimo, lakaw, dili lakaw nga dagan palayo gikan kaniya, kung dili adtua siya, lakaw adto kaniya og sultihi siya sa iyang sayop, tali kanimo og kaniya lamang. Mao lugar
sulti ni Hesus nga sa panahon nga dinhi pa siya sa kalibutan uban sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala diha kanimo, adtui siya ug sultihi sa iyang sayop nga siya ug ikaw lang. Sikreto nga paagi, dili lugar kay kinahanglan ipasabot ngadto sa daghan, kundili kamo lang. Kung maminaw siya kanimo, nadanin nimo siya og posible makabalik siya sa pagsunod sa Ginoo nga likay ni ini nga mga butang ug basin gani dako ang iyang pagpasalamat diha kanimo. Bersikulo 16, apan kung dili siya maminaw kanimo, pagdala og usa o duha ka tawo uban kanimo aron nga pinaagi sa pagpamatuod sa duha o tulo ka saksi, malig-on ang matag pulong. Sa ato pa ang ikaduha, kung dili siya mutuo kanimo o dili maminaw nga kamulang duha, kinahanglan nga magdala ka o usa o tulo. Kuyog nimo kay ang mahitabo para nga mahimo nga saksi kung unsa ang inyong mga ginahisgutan. Ug pinaagi niini, malig-on ang matag pulong nga inyong masulti, mapaminaw gikan adto nga tawhana nga nakaagi og sala. Mao kadto ang ikaduha. Diya sa bersikulo 17, kung magdumili siya sa pagpaminaw kanila, isugilon ngadto sa iglesia, ug kung dili gihapon siya maminaw bisan pa sa iglesia, isipa siya nga usa ka hintil ug tigpaningil ug buhis. Mga igsuon, mao kini ang mga steps o ang sa church discipline nga sa dili pa makapahayag o makatugyan kang Satanas ang tao nga gadisiplinahon, mao kini ang mga gabuhaton. Sa ato pa kung naay makasala, atui siya matud pa dinhi sa Mateo, og sultihi siya sa iyang sala nga kamulang duha, ug kung maminaw siya kanimo, masulbad man ang problema. Apan kung dili siya maminaw, balik pag-usab didto kaniya uban ang usa o duha ka mga igsuon, aron makapamatuod sila sa inyong pag-istorya ug mahimo nga saksi ug mahimo nga lig-on ang kada pulo nga inyong mahisgutan. Ug kung mutuo siya, sulbad na ang problema. Mo'y kahimtang, mo'y mahitabo sa ikaduha. Apan kung dili gihapon siya maminaw, ang sunod nga buhaton mga igsuon, kinahanglan isumbong siya ngadto sa iglesia ug sa mga pangulo ug ipaatubang diha sa iglesia. Ug kung maminaw siya sa iglesia, masulbad na ang problema. Kung inyong hunahunaon ni pag-ayo mga igsuon, moabot pa kita sa punto nga ang atong igsuon atong disiplinahon, pero daghan nga mga gaagihan kay gusto unta nato nga dili gyud musangko ang atong igsuon itugyan nato ngadto kang Satanas. Apan kung dili gihapon siya maminaw nga isumbong diya sa iglesia, kinahanglan nga disiplinahon siya sa iglesia ug isipon siya nga sama sa hintil ug maniningil ug buhis. Usa ato pa, usa ka delikado nga tawo nga makahugaw ug makadaot, busa kinahanglan nga likayan. Mga igsuon, kini nga gisulti diya sa Mateo, kung isipon ang usa ka tawo nga hintil usama sa maniningil ug buhis, dako kay kini nga problema, di ba? Diya sa kahimtang sa mga Hudiyo, galikayan nila, dili gani niya istoryahon, dili gani sila makiglamano, dili sila makag-uban-uban, basta likayan nila ug mauusab ang mahitabo sa tawo nga disiplinahon sa iglesia. Ug mahitabo lang ang pagdisiplina sa iglesia ug itugyan ngadto kang Satanas kay wala sila maminaw. Wala sila magpaubos ug wala sila maghinulsol sa ilang sala nga nabuhat diha sa iglesia. Mga igsuon, kung naa kitay disiplinahon nga igsuon, ang Dios dayon ang magbahala sa iya. Gakakita man sa Dios ang kasing-kasing sa igsuon nga nakasala, ug nahimbaw-an niya kung unsay maayong buhaton aron makabalik siya sa pagsunod kaniya. Kung dili magpaubos,
ang nakasala bisan kung dugay na basin na ay bugat nga dapat sa Dios kaniya o basin itugot sa Dios nga pasakitan sila pag-ayo nilang Satanas. Kay wala siya paghinulsol. Siguro nga basin gani sa iyang kinabuhi, gipanghinambog niya ang iyang sala nga nabuhat. Wala siya paghinulsol ug wala siya pag-angkon sa iyang sala. Ug wala siya mubalik ngadto sa Dios. Mga igsoon, wala kita makabalo kung unsay sunod nga buhaton sa Dios kaniya. Karon, nakitay usa ka hisgutan nga sala nga nakasulod didto sa Korinto nga gani kini nga sala ang mga tumutuo didto siguro ang pangulo uban sa mga nagdumala sa Korinto nga wala nila kini atiman na hinuon murag gipanghinambog nila kini nga sala didto sa iglesia sa Korinto. Busa atong basahon kini diya sa 1 Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 taman sa city side E dayon sa 9 hangtod sa 13. Gibalita gayud nga adunay sa lawayong pakighilawas diha kaninyo. Kanang pakighilawas nga bisan sa mga hintil wala mahitabo. Sa ato pa, nakaabot o nabalitaan ni Pablo. Nga bisan wala siya sa Korinto, nakabalo siya nga nahitabo gid kini kay nakaabot na gani sa laing mga dapit. O posible nga mas labaw pa nga naapektuhan ang iglesia sa Korinto tungod ni ining sa lawayong pakighilawas. Atong hinumduman nga ang salawayong pakighilawas gawa sa gitugot sa Dios nga pakighilawas sa magtiayon bana ug asawa nga kasado sila kasal sila sa balaan niya kaminyoon at tubangan sa Dios. Matud pa dinhi gibalita gayud nga adunay sa lawayong pakighilawas diha kaninyo. Kanang pakighilawas nga bisan sa mga hintil wala mahitabo nga adunay nakikpuyo sa asawa sa iyang amahan. Mo'y sulti ni Pablo dinhi nga bisan diha sa mga hintil wala kini kahitabo nga adunay nakikpuyo sa asawa sa iyang amahan. But pasabot inaina niya nakikpuyo siya ug wala nila atimana. Gipasagda nila ug siguro nga kauban nila sa panahon sa pagsimba. Versikulo 2, apan kamo naghambog ug wala hinuon mag-uol aron unta nga ang nagbuhat niini kuhaon gikan kaninyo. Sa ato pa wala nila atimana, wala nila pansina, gipasagda nila ug nang hinambog hinuon sila ug wala sila mag-uol mahitungod niini nga sala. Gani pa matud pa ni Pablo, ang nagbuhat niini kuhaon gikan kaninyo. Wala gani siya magsulti nga kinahanglan susihon, kinahanglan atuan, kinahanglan ipahinulsol kundili prangka siya ditso nga kung mahimo pa kuhaon gikan kaninyo. Ug diya sa bersikulo 3, kay bisan og wala ako diya sa lawas, anaa ako sa espiritu ug samara nga anaa ako naghukom nga pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Hesus batok sa tao nga nagbuhat sa maong butang, inigtigom ninyo ug anaa ang akong espiritu uban sa gahom sa atong Ginoong Hesus. Sa ato pa si Pablo misulti nga bisan kun wala siya dito sa Korinto, kinahanglan nga buhaton nila nga pakasusama ra nga naa siya dito ug kun unsa ang ilang hukom mao man pud ang ilang hukom sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Kini nga mga butang kinahanglan nga kuhaon nila kini nga sala gikan kanila. Bersikulo 5, itugyan ninyo kanang tawhana ngadto kang Satanas aron malaglag ang iyang lawas, aron maluwas ang iyang espiritu unya sa adlaw sa Ginoo. Sa ato pa kining tawhana nga nagbuhat ug nakigpuyo-puyo sa iyang ina-ina, itugyan kang Satanas kining tawhana. Ug aron nga ang iyang lawas, si Satanas mo'y magbahala, pero isgutan dinhi nga ang iyang espiritu maluwas man unya sa adlaw sa Ginoo.
Wala kita makabalo. Basin, makaadto sa langit lagi. Kay naluwas man, kay nagtuo. Pero ang iyang binuhatan, sobra nga kadaot diya sa iglesia, busa kinahanglan nga kuhaon. O atong hinumduman, ipasagdan sa mga piniyalan dito sa iglesia sa Corinto. O gani, ingon ni Pablo nga, wala sila mag-uol. Hinuon, nang hambog sila. Ug diya sa versikulo 6, kining pagpasigarbo ninyo, dili maayo. Dili maayo. Wala ba kamo masayod nga ang diyutay nga patubo, mo patubo sa tibuok nga minasa? Sa ato pa, gigamit kini ni Pablo nga sumbingay nga masabot gyud sa daghan para sa mga taga-Korinto. Nga ang diyutay nga minasa, butangan og patubo, paglabay sa pila ka minuto, maapektuhan ang tibuok minasa. Ug ang tudlo ni Pablo diha kanila nga kung kining sala nga nahitabo sa Korinto, kung dili nila atimanon o kung pasagda nila, maapektuhan man ang tibuok nga iglesia. Padayon kita sa pagbasa. Hinlua gikan kaninyo ang daang patubo, aron kamo mahimong bag-ong minasa, ingon niya kamo walay patubo. Sa gusto ni Pablo karon, kuhaa gikan kaninyo kini nga sala. Kuhaa gikan kaninyo kining daan nga patubo, hinlua gikan kaninyo kining makahugaw o makadaot sa inyong iglesia, aron kamo mahimong bag-ong minasa, ingon nga kamo walay patubo. Mga igsuon, kini nga sala nga wala nila atimana og giklase nga gapanghinambog nila sa kadugay sa panahon, may tabo gyud nga ang tibuok iglesia naay maapektuhan ni ini nga sala. Bersikulo 9, gisultihan ko na kamo sa akong sulat kaninyo nga dili kamo makig-uban sa mga makilawason. Miprangka man si Pablo diya kanila, dili kamo makig-uban sa mga makilawason. Hinuon, dili na lang gayud sa tanang makilawason ni ining kalibutana, o sa mga hakog, ug mga tikasan, ug mga tigsimba ug mga Dios-Dios. Kay kun mao pa, kinahanglan unta nga mamahawa na lang kamo ni ining kalibutana. Sa ato pagipasabot pag-ayo ni Pablo, nga dili gid makig-uban-uban ang mga tumutuo sa mga makilawason ng mga tao, bisan sa mga tigsimba ug mga Dios-Dios, ug ang mga hakog, mga tikasan. Ug ang tumong ni Pablo, dili man kadtong mga tao nga wala maluwas. Kay kun mao pa, kinahanglan nga mamahawa kita ni ining kalibutana. Apan ang iyang punto diya sa bersikulo 11, apan karon ako nagsulat kaninyo nga dili kamo makigkauban kang bisan kinsa nga nagpakaigsuon, nag-angkon nga tumutuo, nag-angkon nga naluwas. Dili kita makiguban ni ini nga mga tawhana. Nga mga makihilawason o hakog o tigsimbag mga Dios-Dios o tigpasipala sa dili pagtuo kang Hesus sinuon sa pagdugang sa daghan nga mga butang o palahubog o siguro katong atong makita nga sobra kabadlungon. Kauban nato sa pagtuo. Pero nahimo nga problema o disturbo sa atong komunidad kay kung mahubog, basin makakitag away, problema sa asawa, gani gisgutan ni Pablo nga dili kita makigkauban ni ini nga mga tawhana nga nag-ingon nga nagpakaigsuon o sa tikasan. O giprangka gid niya dinhi sa katapusan, dili gayud bisan sa pakigsalo kaniya sa pagpangaon. Mga igsuon, makasabot kita. Gikan sa pulong sa Dios, nabasa nato ug masabot nato kung unsa ang gusto sa Dios para ni atong mga tao nga gapadayon pagbuhat sa mga sala nga sakop sa iglesia. Ug diya sa bersikulo 12, kay unsa may akong labot sa paghukom sa mga tao sa gawas.
Dili ba ang mga anaa sa sulod sa iglesia mao ang inyong hukman? Dili mao ang akong punto. Ang mga wala kaluwas, dili ang mga dili magtutuo hinuon, kadtong mga nagpakaigsuon o sakop sa iglesia, kinahanglan nga atong atimanon o pansinon. Kung kinahanglan disiplinahon. Kuhaa gikan sa iglesia kining makadaot. Diya sa bersikulo 13, ang Dios mao ang maghukom kanila nga anaa sa gawas o giprangka niya pag-ayo sa katapusan. Dinhi sa bersikulo 13, papahawaa gikan sa inyong taliwala kanang taong dautan. Mga igsuon, dili gatugot ang Dios nga diha sa iyang iglesia kini nga mga sala, kini nga mga dautan nga gapadayon kinahanglan nga atong maatiman ug badlungon kung gikinahanglan para nga matulid ang ilang kinabuhi ug makasunod sila balik sa Dios. Mga igsoon, klaro kayo ang tudlo sa Dios kung unsay kinahanglan buhaton. Kung naay makasala sa atong mga pundok, sa atong iglesia, ug ang mga sala nga angayan disiplinahon, mao ang mga sala nga makadaot sa ubang mga magtutuo ug makadagmal sa mga testigo sa iglesia sa Ginoo. Dili maayo kung naay nakasala ug bugat nga sala o seryoso kaayo nga sala apan gay pasimba gihapon nato uban kanato nga murag wala lang, walay problema, nga murag wala kitay sayod sa kun unsa ang kahimtang niini nga mga tawhana, pero di ay didto sa gawas kamulo na gakadaot ang atong iglesia o pakasusama sa gakutkuto na ang pagtuo sa uban nga posible kung dili maatiman mahimo nga dako nga dangan nga mupukan sa uban nga mga igsuon palayo gikan sa Ginoo tungod niini nga sala ug makasulod pod ang lain nga mga binuhatan. Sama ang sala sa patubo nga giisgutan ni Pablo. Ug kung imong sagulan og patubo ang minasa, mupatubo siya sa tibuok minasa. O gapasabot kini nga kung pasagdan ra ang igsuon nga gapakasalaay, posible naay ubang mga igsuon nga maangin sa pagpakasala. Parehas kung naay igsuon nga gahubuga o gadisturbo sa kalinaw o gasawayon gani sa wala mga luwas. Nga katong tao sobra naluwas man kuno to. Pero nganong gahubuga ni? Ug basin gani problema sa iyang pamilya. Gapangmunal sa iyang mga anak nga sobra nga pagpamunal ug dili maayo nga testigos diha sa gawas. Kung pasagdan ra siya, basin dili madugay naa siya mahanggat nga igsuon sa paghubog uban kaniya. Ug kung kana makita nimo nga igsuon nga adlawng dako naa sa kanto gahubuga, makadahunta nga katong igsuon nga galagi pa sa iya, posible nga gabadlong, pero ikaw nga gadumala diya sa iglesia na pasagdan nimo, igsuon dahuma, nga sa sunod nga mga panahon, duha na sila, basin gani grupo na, daghan na, busa seryoso kini nga kahimtang nga angay nato hatagan og pagtagad. Busa balikon ko kini, kuhaa ang patubo, gikan kanila, gikan sa tibuok minasa para dili maapektuhan ang iglesia. Kung naa kita'y mga igsuon nga makihilawason, o gahubuga, o kawatan, o gaampo sa mga Diyos-Diyos, o uban pa nga mga bugat nga mga sala nga sama niini, badlungon o dasigon sa mga pangulo, aron mabangon siya o makabalik sa pagsunod sa Diyos. Apan pananglitan kung dili siya maminaw, ang maayo alang kaniya, ug alang sa tibuok iglesia, disiplinahon siya, ug itugyan kang Satanas. Maoy buhaton nila. Mga igsuon, sakit man, ug lisod, ang pagdisiplina sa atong igsuon. Nagtubo kita diha sa iglesia sa pila ka mga katuigan, pero kung ikaw mo gipialan ni ana nga iglesia, mas maayo kung buhata kini. Dili sa kung unsa ang imong sinuod nga relasyon adto nga igsuon,
Pero tungod kay ikaw mo'y gipialan sa Dios para sa pag-atiman, buhata kini kaysa ang tibuok iglesia maapektuhan ni ini nga sala. Mga igsoon, para sa atong pagtapos, para sa atong homework, daghan ang atong mga bersikulo nga maayo gid kaayo nga atong mabasa. Ug palihog ipabilin kini kay para nga makita usab sa mga igsuon nato ug mabasa nila, matiknot nila ug kini nga mga bersikulo pakadasig ug uban sa mga pagdisiplina ug dayon sa mga espirituhanong mga hinagiban ug mga bersikulo sa mga pamaagi kung unsaon pagpakigbisog diya sa pagpakig-away sa espirituhanon. Maayong buntag mga igsuon ug maayong adlaw.